moabotay nga tambal para sa mapakan og bitin sa Cebu City? Sa akong katapusang hinabi, no, sa atong DOH Regional Director si Dr. Bernadas last week, niingon siya nga kagahapon, no, adlaw the other day, Huwebes, maabot na ang atong mga supply sa anti-venom na to, no, nga gikan sa RITM, kanang gitawag na to Research Institute for Tropical Medicine. Dito na siya sa Kauluhan. Unya, gawas sa niya na, dili man taangay mabalaka sa kay mag-isgot ta og anti-venom. Aduna man ang atong Vicente Soto Medical Center, nanas na gitawag nato nga polyvalent, mo na siya anti-venom, makaayo na siya maski sa King Cobra, Philippine Cobra or sa Samar Cobra. Pero ang nakaplahi lang kay ang kanang maong vial dili nato mapagawas, no? Dili na nato na ma-deliver sa uban nga hospital kun dili ang pasyente didto ra gina siya sa Vicente Soto Tambalan. But then again, matud pa ni Director Bernadas nga sa kaning niabot naman tingali kahapon or karon ba to nga itagaan pod og vials sa ang atong mga regional, provincial and city hospital, no, of which ang CCMC matagaan sa kahit yani. Okay. Kunya ako na lang ipasiuna na lang sa Bumbudyo, no, karong Lunes aduna tay panagtigom diha sa akong opisina isip nga sa disaster nato, sa quick response nato. Unya ato sang giimbitar pod ang DOH, ang CCMC ug ang City Health aron nga magkahiusag yun, no, unsay atong mga laka sa galing aduna tay mga report nga adunay bite, no, na adunay paak sa bitin, no, sa dili pa man ta usahay gud ug nay mapakan di man ta makailang uban diha og cobra ba ni siya or poisonous ba ni siya, kay as per record po jud sa atong diha sa DOH nato 80 to 90% sa mga snake bites are not venomous. So in other words, dili na siya poisonous. Oo. Okay. Libre ba ni siya kung tambal o mapakan tagbitin unya makaabil tani nga libre? Libre ni siya John, no, libre. Magisgot ganita og kaning pampubliko nga tambalanan, no, sama sa Vicente Soto, sama sa mga provincial hospital nato ug labi na sa CCMC og mahisgot ganita og kaning bitin, libre na siya Bumbudyon. Mayo noon. Sige.